When it comes to Italian sculptures, we always attribute it to the great Renaissance artist Michelangelo, whose works adorn the St. Peter Basilica. Pero nakaibaw ba mo nga naay great Italian sculptor who left behind his works here in Cebu? Kinsa man kini siya ug unsay ang mga kontribusyon sa kasaysayan sa Sugbo? Tara, kuyugi ko og atong sutaon karon. Si Dante Gaudetti, usa ka Italyano nga expatriate nga namuyo sa Pilipinas niadtong 1925 ngadto sa 1938. Sa sinugdanan, namuyo sa Manila, si Senyor Gaudetti nagtukod sa iyang art studio sa Cebu sa Calle Colon o Calle Mabini. Diin sa ulahi, iyang gi-establishar ang iyang kaugalingon is a preeminent maestro sa lungsod. Nagdisenyo siya sa classical frieze sa San Miguel Hotel nga karon atong nailhan as Vision Theater, ang Osmeña Mausoleum ug laing mga monumento nga mga estatwa sa Sugbo. Sa karaang Sugbo, adunay interest sa classical arts ang lokal nga elite ni atong panahona nga magpahimo og mga buhat sa art nga haom sa ilang kahimtang. Si Gaudetti nailhan sa top-notch nga mga kalidad nga mga eskultura sama sa mga bantog nga lungsod sa Italia sa Milan, Florence, Venice ug Rome. Ang Vision Theater uban sa iyang neoclassical nga atubangan sa bug-os lawas, hubo nga mga babay giablihan sa 1930s ug bisan tuod kini naluwas sa ikaduhang gubat sa kalibutan. It is just unfortunate that Gaudetti's great art is left forgotten. Tingali, wala kini ma-appreciate kay kadaghanan sa mga Sugbuanon kaniadto nga nailhan nga mga konserbatibo o giingong nasuko sa iskandalo nga eskultura. Ang ubang mga obra ni Gaudetti di na ang uban iyang gipatuman uban sa tambag sa iyang mga tinun-an mao ang estatwa sa Boy Scout at tubangan sa headquarters sa BSP Lapu-Lapu Council nga naa sa N. Bacalso Avenue, ang Osmeña Mausoleum sa San Miguel ug mga estatwa sa Talisay Town Plaza. Kadaghanan sa mga Sugbuanon moagi niini kada adlaw apan matabunan na kini sa nagbitay nga mga alambre and grime from urban decay in total disregard for heritage preservation. Sa karon, ang karaang na Vision Theater napuno na sa mga shops sama sa RTWs or ready-to-wear shops, ticketing counter, money transfer outlet ug DVD shops. So there you have it mga kasugbo, mga katong istorya ni Dante Gaudetti nga nakapadungag sa rich culture and history sa syudad sa Sugbo. Kuyugi ko kanunay sa pagdiscover sa Sugbo, aron kita makaingon, IDI, nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time, back to you, Santino Agnova.